Hi mga guys, welcome na sad mo sa akong channel. Nya karon akong i-share ninyo kung unsaon aron dugay malubat inyohang cellphone. So karon nana koy bag-o nga cellphone which is Realme C15. Nya daghan pinag-ingon nga dugay kuno ni malubat nga which is pud nga ako pong gipangita sa una kay wa ko'y tarong nga wasag ko'y tarong nga cellphone dali ra malubat, so nangandoy jud kuno nga taas kayo og kanang mulas gud ihang battery ba. Mao sa ni akong gipangita nya karon nagsigi kog tan-aw sa YouTube ug sa mga tao sad nga nag-advise nako unsaon aron mo kanang maatiman nato ang atong battery para dili siya dali kanang malubat. So karon ako na i-share ninyo. So una kanang sa dili pa gani na siya mga 20% na gani ng inyohang battery, dapat i-charge na gid na. Unya napoy ko'y nakita sa YouTube nga dapat di daw kuno i-100 i-full charge gid maayo, so na nga 90 to 95% dapat daw ibto na. Wala sa ko kakuan na, so search sa pud na nato kung unsa jud ka tinuod kay kasagaran 100 man jud na no. So pero ang ako jung nakuanan mga 20% jud dapat i-charge na gid na. Unya kuan sad kanang ato sang kuan nano nga dapat ang kung unsa ang inyo unsay charger sa cellphone mao sad jud ang atong gamiton sa pag-charge, di kay lain-lain kanano posible man gud matandog ang kanang iyang charging pocket bitaw. Sorry ni tawag anay basta dinhi sa kanang iyang chargeran ba sa tawag ito nakalimot ako, basta mao na siya. Unya nasad sila mga ikuan sa settings karon akong itudlo ninyo kani dinhi. Open lang ninyo ang settings, mao ni akong gibuhat nya adto mo sa about phone nya ari mo sa namay uban nga sa about phone na ni nakabutang nga build number. So kani sa Realme C50 na siya dinhi sa version sa baseband and kernel. So na build number din ha. So imo lang na siyang tuplokon 7 times. So 1 2 3 4 5 6 7. So naani nakabuting no need. You are already a developer. So kay nakakuan naman ko ani nakapindot na ko ano na setup na ni nako. So nana ni siya sa settings. So back ta. So naa dinhi sa additional settings nasad sa uban nga cellphone na ara say mo kanang nara sa dinha na rin nakabutang nga developer options. So kanisad sa Realme C15 na siya sa additional settings. So nakita na to dinhi sa ubos. Hindi ay kay katong wala pa na to gipindot ang build number, wala pa ni siya nakabutang dinhi nga developer options. So once napindot na to 7 times makakalit ra ni siya nanhi. So ipindot na to ang developer options. So dita magpatakag pindot din na ha. Kay basin mapindot na tong uban der para bata kay baon saon na sila. Ako ra po nang i-share ninyo guys, di gyud ko ingon expert jud ani pero i-share ni nako unsay akong nakatunan unya. Mao sad nindot man sad kayo kay na experience sad nako ba dugay jud siya mo lowbat. So kani dinhi background process limit. So pangitaon ninyo na sa ubos background process limit. So i-click na ninyo. Ang nakabutang anitong una standard limit. So ato ni siyang no background processes. Sa mao na ni nakabutang ana. Kay aron makuan ninyo ang yahang kuan kanang battery. So back na nato. Unya usapod guys, nasa ko itudlo ninyo kaning arimos dire sa app management. Asa naman to? App management. Hala. Balik back data. So app management din ha. So atong irita sa app list.
naay mga kuan din ha nga bisan matinga na lang ta nga bisan wala na to gamita, wala na to gi-open, natinga na lang ta nga ning kuan ning kunsyo mang iyang battery ba. So naa din ni siya kuan nga dapat i-stop na to kay mukalit ra siya notify nakuan mo na nga mukalit ra siya notify nga bisag wala ninyo gamita mukalit siya notify kay nano ga consume day gihapon na siya og battery. So mao na siya. So unsay app nga wala ninyo gamita, so if ato nang i-force stop, so like kaning Facebook kani kay kusog kay na siya mo consume og kuan battery. So ato nang i-force stop kay aron anha ra na siya dili na nato magkuan. I-force stop ra dyan na ninyo kanang mga namoy di app nga dili sa ninyo gamiton ba, kay ma-consume man gud siya. So daghan mga app gud magamit, so ma-consume og dali ang inyong battery. So kani mga ingani, so kana force stop na. So mo na siya, dili na ta magsigig download og mga kuan ha. Nadepende ra sa ninyo kung mag-download mo og kanang mag-install dai mo og kanang kuan sa Play Store gani kanang nay mga app nga pangpalas sa battery kuno hay nga dugay kuno malubat. So maura magyapon gud kung mo install mo ana gud og app mo kuan ra gyapon na siya, mo gamit ra gyapon na siya og mo kuan ra siya dugang-dugang ra na siya sa inyong RAM unya mo na siya mo consume gyapon na siya battery. So mao na gyapon na. So mao to ha, i-force stop na to, i-add to na to sa developer options unya kuan ato ang 20% na jud atong kuanon i-charge dayon human samtang while nag-charge siya dili nato siya always gamiton, like magduwa ta og games magkanang as in dugay jud mo while nag-charge inyo jud gigamit, okay ra ninyo ha, inyong i-check lang yan na okay ra na siya, basta di lang jud ninyo gamiton og dugay ba nga nag-charge kay usa sa na siya nga makaguba sa ato ang kuan gani cellphone mo na atong battery siya mo kuan na siya murag kapuyon siya ba, mo na siya unya guys. Maora to, I hope nga nakatabang ni ninyo unya kung nakatabang magani ni or sa subscribe mo ug unsa man gani inyohang mga nakatuunan sad, so please comment lang mo kay aron kitang tanan makabalo. Og maora to guys, salamat kayo ninyo.